O, diba? Hala, tanawa guys. Nagalakaw na mi kay... Nailang dagiging dito, lang dagiging dito. Dire di ko no giagi, oy. Ang ako imagination des buntod giagi. Dire des katong giagian katong kalula paglubong ma. Aw, oy, gisali, gitangtang na eh. Maligtas dungoy. Dunghoy. Nari ta dunghoy ter? Dako eh, ilahan na. Ilagi na lote, padung dito Dublin, no? Labilin, 50 ilang palda nabilin. Lagi, dako gali niya, Dublin, pagis kalsada, no? Huy, grabe gini noon. Pedro, ano Dexter? Unaman ito rin dunghoy lagi. Manabang pag imis toto og sanggi dito lang Dexter. Toto, pag naginal sa hais mais, pampan toto, kamatayon ko noy. Tayo. Win, asa dapit inyo, Win? Aw. Asam di si Tia dito sa inyo? Ilang mo lang. Unsa gani? Ay po, ay bugat man na. Gan? Taisa. Uy man. Uy, kaligri dito na nagnegosyo ta ay. Kamo. Kuan mo kunyo lang bakit kagat kamo. Ay, sumbagon tika. Hoy, Bilin, wag kita nyo nang hunong rin picture tantanan. Nindot kig view. Ado na lang dito eh. Abot dito. Ha? Lagi? Dong, pag yung gido ka rin dong, mas indot dito sa ilagin papa ay kay... Ang tanan sa kinsa ko tong gining babae nga nag-una niya si Shani yo ila. Wala ka kailang siya ni dong. Tagay si Wing Wing og pandi sa kaputos dong ay. Dong. Di ba si Wing Wing win ba tagay? Ato ada dito. Ano picture mo ya? Ha? Ato para. Di lagi sa light diri tanan? Dili nindot ra. Dili. Aw kana kana. Di kita mahuman? Dali taglakaw sa China nelo. Hoy. Asa mo mamay oy? Mamay, Asa mo mamay? Stoy kisa mo yung pamayan. Mamay, mampadong. Tasa mo. Unsa man magwala sa bugmanok? Ma, nisa mo pagtas book baby mo. Putli. Ayo. Largo lang iday. Ilang suno, hinahinay lang gid mi ngari kay may kay. Ay, mga maso si man. Oh, alas 6. Nay la jan re nahan. Balentre. Yuhan nahan bay. Hinay lang. Mama, masla, matay ma. Kis mama no, magkuan kis mama. Lo, grabe blibong mama oy. Lo. Post ko diha. Muna tir ang akong ingon tir, inyong snilas tir ba? Lo, di madangaw patay kay ko ani. Ang sakto na nga oy. Ari kat mama oh. Ayang. Samad ka? Amatag tiki. Nata na ayo na. Agoy. Pwede na maguni magtiniil na lang.
Awa kong sinila sinuon. Kaon miglapok sa kajanre. Kanin lang si Dexter. Ayan sinila sa di mo kaog lapok siya nali mo kaon. Atis pospos. Hangol ka naglapok? Kanya, madali. Oh, kasi ito, watag aral lapok. Para panginhas mo na yung sanila, bro. Para manginhas na. Sakto jud kay kung kuan pa niyo kung dadan yun yung paning taon ni nang sa mis dodong oh. Okay ka rin dadong? Siya, Bugat. Masodra maging motor kung wapay iwan. sabi, planik. Mura, mo balindres. Balindres lagi. Badwire oh. Huy. Lah bato man din eh. Guys, ako na ni off kaya akong cellphone wala battery.